Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Marso 25, giuluhan og pagpatik sa mensahe 2. Ang atong teksto makita sa Lucas 1:76. Ikaw mao ang magauna, Ginoo, aron sa pag-andam sa iyang mga dalan. Mga kapaglaom, usa ka butang mahitungod sa makapaokyab nga mensahe makahimo sa katawhan sa pagpaambit kini ngadto sa uban. Kini matuod ilabi na kung ang mensahe usa ka paglaom gikan sa Dios. Sa 1849, ang mga Sabbatarian Adventist bisan pa og pipila lamang madasigon gayud nga mapakaylap sa ilang mga mensahe pinaagi sa mga pinatik. Si James White wala lamang gipasiugda ang present truth o presente nga kamatuoran aron sa pagpasabot sa bag-ong panabot mahitungod sa pagpahulay ug ang ikatulong manulunda, kundili sa tag-init sa 1850. Siya misugod sa pagpatik sa Adventist Review, usa ka basahon nga nagtinguha sa pagpadasig sa nagkatibulaag nga mga Millerites uban sa kasganon og pagkamatinud-anon nga argumento nga nagpalig-on sa 1844 nga pundok. Ang pamaagi ni White adunay plano sa likod niini. Kung ang Adventist Review nakapamata sa nahigawad nga mga Millerites ngadto sa kamatuoran sa una ug ikaduhang mensahe sa manulunda, ang present truth o presente nga kamatuoran makaauhag kanila sa pagdawat sa ikatulo. Iyang giusa ang duha ka mga basahon ngadto sa usa niadtong Nobyembre 1950 ug iyang gitawag kini nga The Second Advent Review and Sabbath Herald nga karon nailhan nga Adventist Review. Ang mga Sabbatarians mibati nga aduna sila mensahe sa katapusang adlaw. Atong makita ang ilang kadasig alang sa ilang mensahe ug ilang pagkaandam sa pagsakripisyo aron sa pagpatik nga gipakita sa unang nga kinatibuk-an nga pagsensus ni adtong 1860. Gikuha ni D.C. Taylor sa Advent Christian Movement ang sensus nakakaplag nga 54,000 nga mga Adventist na nagkalahi nga matang nga niini mga 3,000 ang Sabbatarians. Ang talag sa ong butang mahitungod sa numero ni Taylor mao ang magkauyon nga kadasig sa mga pinatik sa nagkalain-laing mga Adventista nga pundok. Ang kinadak-ang pundok nga duol sa 30 kapilo sa kadaghanon sa mga Sabbatarians adunay lista sa sirkulasyon nga 5,000 lang, samtang ang kinagamyang pundok adunay usa sa 4,300. Si Taylor naningkamot sa pagdetalye nga ang mga Sabbatarians bisan pagitrato nga minoridad, sila mga debutado, madasigon ug aktibo sa pagmantala sa ilang pinasahi nga pagsabot mahitungod sa Domingo ug Sabado. Og sila milampos, aduna sila mensahe alang sa mga katawhan sa Dios sa katapusang panahon ug nahibalo sila niini. Kapaglaom, ang pagka-agresibo sa mga Sabbatarian nagbunga. Ang pagtubo sa miyembro taliwala kanila panahon sa katiguman misulbong gikan sa 100 sa katapusan sa 1848 ngadto sa mga 2,500 upat ka tuig sa ulahi. Ang uban usab nagpasalamat sa ministeryo sa pagpatik, misugod sa pagkakita sa katarungan sa ilang mensahe. Ang Dios magagamit sa mga Adventist nga magpapatik aron sa pagpakaylap sa iyang mensahe. Tungod niini ang matag usa kanato adunay bahin pinaagi sa atong mga salapi ug sa atong mga pag-ampo. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon namong Aman sa langit, salamat sa imong kaalam nga gihatag sa imong katawhan nga pinaagi sa pinatik nga mga mensahe. Daghan sa imong mga katawhan ang makabot o makadawat sa kamaturan sa imong pulong. Tabangi ang matag usa kanamo nga makabuhat sa among bahin alang sa pagdala sa imong pulong. Sa ngalan ni Hesus. Amen.